First kiss. Ako tuod si S. Dili ko taga Cebu pero diha ako nag-graduate sa Dakbayan. 12 years ago. I was 18 years old at that time. Nami banding sa akong mga barkada, bae ug laki. Nagkisinabot mi nga mga ligo sa dagat. O kay lagi magbarkada, nagtagay-tagay mi adto hantod sa gabi. Unya nay usa ka kauban namo nga bae nga siya ang pinakabata. 16 man ata pa to siya. Tawagan lang sa pangalan nga Inday. Kini siya itumon nga bae. Taas og ilong, lawom og mata nga dakog eyeball, putot pa jud ug mura gani siya manika nga sunog. Kini daw siya kay crush ko. Sigig sungog sa among barkada nya kay lagi gwapohon ta nga lamion, lahi jud atong gusto nga babaye. Kanang sexy, gwapa, pution ug lamion. Ana baya jud atong ideal girl kasagaran. Siya gapuyo ra siya nga mura gikilig. Ako'y giluod. Nya kay nangahubog naman lagi, ambot unsay akong giinom nga akong gikisan si Inday sa makanunayong panabang. As in dili lang jud kiss, gichula jud og taman gani, gikan sa lips hantod sa liog. Diha ra pud kutob, virgin pa ko adto taonoy. Fast forward. Pagkaugma pagmata nako, nagsakit akong ulo. Nya nigawas kog balay. Nakita nako si Inday, maoy pud paggawas sa animal sa ilang balay, kay lagi silingan rami. Pagkita nako sa iyang murag, nag-flashback ang tanan. Ingon jud ko yaks, gilantaw nako ang liog, kay ito murag gani way ligo isa ka bulan. Nya si Inday murag gikilig galantaw nako. Nimal. Grabe jud nako panutbrush balik-balik. Sige kog tuwad-tuwad sa kwarto kay akong first kiss wa nagkadimao. Nasayang taon sa liog ra ni Inday na padung. Fast forward. Balik na ko adto sa Cebu. Kay eskwela na sab, balik og mag-move on ko sa akong first kiss. Third year na ko adto sa college. Fast forward. Hantod sa ni-graduate na ko sa akong 5 years sa pag-eskwela. Nakauyab ko kaduha pero dali raman to. Nag-uli kog Mindanao kay taga Bukid man ko. Nakita na pud nako ang manika nga sunog. Nagbanding na pud mi, nya natingala ko wala si Inday. Nangutan ako sa kong barkada nga bae. Sila Inday di ay gipaapa siyang mama sa Germany kay lagi iyang mama na minyo magputi. Didto na daw si Inday mohuman og eskwela. Ingon ko nga maayo nga aron mo puti-puti pudto siya. Bastos kaysa. Fast forward. Nag-board exam ko, one take lang, pasar. Nya naay usa ka company nag-hire dayon nako. Nagawas balik na pud kog lain nasod. Stable na jud akong kinabuhi. Asawa na lang kulang. Till one day, gikan kog trabaho adto. Pag-uli na ako sa balay, kaysa ako parents raman ko nagstay, daan pa sa una arangan na jud mi. Pareho professional akong parents and tulo na ako kamaguwang. And tapos ako na ang bunso. Balik ta. Pag-uli na ako, natinga ko nganong daghan ayo tao sa balay nila Inday. Wala rapud ko, pero sa akong mind, naana kaha siya. Mulabay na unta ko, kalit ko gitawag. Familiar kayog boses. Engineer? Hinahinay kong lingi kay murag kaila jud ko adto nga boses. Pagkita jud nako, mura jud kog nakakita og manika, gabarog og ni smile. Hastang puti pa jud. Niduol ko. Ingon ko nga, ikaw na Inday? Ako tong manika nga sunog, kadumdum ka, naulaw jud ko. Kumusta naman ka? Engineer na ba eh? Kaluoy sa Diyos, gitugtan ma-engineer. Ikaw, kumusta naman ka? Nag-graduate na ka no? Dugay na jud to. Unsa naman karon? Pareha sa imo, gikaluy-an pod madoktora. Grabe no, wa man lang mahibali ang panahon nga si Inday nga yagit karon lupigan pag-artista. Fast forward, nanguyab ko niyag taman, pa-hard to get pud ning sunugan ni, salig kay nakiskisan na. Paggahi-gahi pud, dugay ayo ko niya gisugo taon, nagbalik-balik na siya Germany. Og sa iyang pagbalik didto,
nahimugso ang tanan. Iyan ako gisugot sa way pagtulo-tulo. Didto nako nahibal-an nga wala di ay siya maguyab-uyab after atong gikisan ako siya. Kay lagi gusto siya nga ako ra iyang first ug last kiss. Pastilan. Worth it akong first kiss man di ay. Hantod sa niatubang na jud mig altar. Ug karon naami duha ka babies, sunog ug hilaw. Engineer.